Mga kapuso, sa mga putahing naay gata, unsa mga klaseng pagkaluto ang inyong pinakalamian gayod. Karong buntaga, kini ang sudan gayod nga gimingaw na jugog kaon. Ipakita ka nato ni Ma'am Jean Ibuyan ang iyang pagluto o ginataang langka nga dunay subak nga bulad. Ma'am Jean, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Ma'am? Maayong buntag mga kapuso, okay lang ko, Jel. Ma'am Jean, sukad ba gayud sa una pa sa imong kabataan, nahilig na ba ka sa pagluto? To be honest, no, during sa bata pa ko, di jud ko mahilig magluto. Pero since katong niabot ko 1997, gumikan kang Kap Ibuyan, siya gud mismo ang nagtudlo sa ako sa pagluto. So nahilig na ko sa pagluto karon. Ma'am, unsa ba ka importante sa usa ka asawa ug inahan nga ikaw mismo ang nag-prepare og pagkaon alang sa imuhang pamilya? Sa ako lang, isip usa ka asawa, kailangan sa usa ka asawa makabalo gyud siya magluto, no, kay para makaserbisyo sa sayang bana og sayang mga anak. Ma'am, unsa ba imong specialty nga pagkaong imo ginaluto gayud para sa imong family ilabi na ug dunay mga special occasions? Pag naay okasyon, ang prepare ginako is humba, tapos dinuguan, tapos og kanang spaghetti. Unya, kung diri lang sa balay, ang paborito sa ni Kap Ibuyan ug sa akong mga anak, corned beef with sausage and hotdog. Muna siya ang gikumbay na nako siya pagluto. Karong buntaga, ma'am, unsa ba ang imuhang lutoon nga pagkaon alang sa itong mga kapuso? Mga kapuso, akong i-share sa inyo, ang akong lutoon karon is ginataang nangka with bulad. Kani siya, muna siya ang gina-serve namo sa una sa SP during sa session. Sa una man gud ang session is morning, so magpakaon si Kap Ibuyan sa mga tao o sa iya pong mga kauban. So muni ang usa sa mga paborito pod nga ni Kap nga ginataang bulad. Ma'am, unsa bang sekreto aron mag-complement ang lasa sa gata ug sa bulad? Kani man gud among pagluto ani no is kaning ginataan namong nangka with bulad is ang kasagara man gud is pag kung magluto ka ani siya, ang kuan man gud ani is direction lang ang bulad, pero ang amo amang siyempre sa ako manggod, ang akong ginabuhat is pretohon nako daan ang bulad bago nako siya isagol dito sa akong ginataan akong nangka. Ug karon mga kapuso, lutuan kita ni Ma'am Jean og ginataang langka with bulad. Maayong buntag mga kapuso, og karon sugdanan nato ang pagluto sa ginataang nangka with bulad. So mga kapuso, mo na ni ang ingredients nato mga kapuso, no? So mga kapuso, bago ta magluto, no, una itong buhaton is mag-hand wash ta sa itong kamot. Okay, ang una itong ibutang is kaning nangka, no. Okay. Ang ato ang ahos. Sunod, ang ato ang bumbay. Ang atong kamatis, sunod ang atong luya, ug ayaw kalimte ang tangad. Sibuyas dahon. Kani siya kay na ano naman nato, no, nabutang naman nato tanan ang kanang katong uban nga ingredients, so ato sa ni siyang takluban para magkulo siya. Ang pagpakulo aning nihang sanangka is 30 minutes. So, ang sunod natong ilunod is ang kalabasa. Atong ilunod ning bulad. Bulad na giprito na daan, ha.
og ang kaning katsuete og haluon. Ug karon ato nang ilunod ang final na gata. Sunod ang kaning tinangkong. Dahon sa laurel. Og karon nato siyang i-check og luto na ba. Mga kapuso, luto na atong ginataang nangka with bulad. Mga kapuso, mao na ni ang ginataang nangka with bulad, mga kapuso. Wow, for sure, makadaghan gyud na og rice nga sudan. Bitaw, daghang kay salamat Ma'am Jean sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Tutok lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.